Sa may content na ito na ron. Duha ra man tani. Ang gwapo ani siguro nakita ta og naay partner to. Paduwa ako aba kung plano kung natong mangon ang gabi. Nang duwa-duwa ba? Ay, ako tayo budget ba na? Hindi so dahil. Wala ko premium. Wala lang ko premium. To nga. Aba, kita lang duha magduwa. Challenge ba? Mira. Kita ka na? Bisa na? Uy. Si Tunix mo na. Tidak. Naku na plano. Sa plano mo. Lagi. Naku plano lagi. Ay, pinawang ha. Kasi dakaw tayo na. Di lagi na binuang. Gimana eh? Tahu ka? Tunix! Dali! Sabi mo, Toyo! Ay, binuangi ha? Di lagi na binuang lagi. Di sa bukas ko magbinuang ko. Kasi madama di ko ani. No, binuang man ko nga mga tiguang nga man sila. Sige ka Basta bahala. kay paduwa lagi na. Sige ka bahala. Ako lagi bahala lagi. Basta ikaw, puno paningin lang ka. Sige. Kung sabi Toyo din mo, ako Na ano duwa lagi. Kung mo sugot, magka-challenge ba? Challenge. Ano ko lang? Sinato ra ko duwa ta kay exercise lawas ba? Dili na Di na binuang. Uy, binuang eh. Kuan ba kay exercise ba katong sa una gud nga mga ako nya lagi basta kay mo ato taron dito. Oh, sige. Dito diri kay wa may lugar. Ha? Sige. Ikaw rin. Sige. Kuno pa ni ka. Ha? Basta kay play ha. Duwa gyud eh. Duwa yun. Ha? Duwa yun. Why so kanay kay wa man ni sakit nga duwa ni. Uy, so ka na Oh, yun. ikaw may bawa na. Sige. Eh, wala na dito. Dula. Ano ko ni inato ra ko ni nga duwa. Ay, exercise lawas ba? Ha? Basta ang ato sabot. Taga klo ha. Taga. Ikaw may bawa na kay. Nino? Okay ra ni. Ha? Okay rin. Higaan lang ba kay bro kayo. Kuan. Okay rin. Sa may higa na higa. Higay na ani aw. Si pare. Ato una higa. Eh, sampule daw. Papadyo. Nani ra ni. Tunik ko. Ano? Hop. Jaga na. Come on. Ihap ko og tulo. Ana, mag-anay mo kamot oh. Ano? 1, 2, 3. Kanang mag-anak ka dayon ba? Ha? Ako magdani diha. O diri go ka. Ang lan nga uptake yun ha? Di paluluya kay bisag senior na ka. Kuan yun ka? Uptake ba? Gay pa magkay mong ano nga, ana? Okay ba kayo? Ha? Okay ba? Okay, ana. Okay ba kayo? Kaya ni mo nga duwa sa una, kita ka na nga duwa, wala pa. Ha? Karon pag yun siguro kung kita niyo. 1, 2, 3. Anak din ha? Eh, sakit kulit-kulit ani. Ayaw, di ba? Sakit na, ha? Sakit, ano? Basta, ano? 1, 2, 3. Birthday na yun tayo. Oh, anak ha? Sige na, ikaw daw, be. Ikaw daw. Sa'yo na kayo nga duwa. Sa'yo, na kayo. May pangagay. Ano mo yung kamusakitan, senior na naman. Daw? Okay ra. Daw? Sige. 1, 2, 3. Oh. 3. Oh, ana ha? Ana ha? Update yun ha? Sige. Okay, final. 1, 2, 3. Lagi. Senior ka din eh, bro ba? Okay kaya, sige. Ang kiradaan eh. Pag ihap og 1, 2, naan din mo. Tapan din mo. Kunan, no? Oh, ana. Pag 3, buhian din mo. Usa bang klaseng dulaan ni nga? Gihipahigda mo ko ani usa ka rin trabaho ha. Sige lang makita ra man ni ron. Sige. Abo na ni Tunix ha? Ano? Kaya pag Kamo ni bahala na. 1, 2, 3. Ano din ka? Paspas, ikaw po nga alalay. Paspas din ka. 1, 2. Ay, ipay na. Ato sa ikon, be. Ano, kaya? Oh, okay. Sige na. 1, 2, 3. Oy! Okay. Abdi kayo. Ayaw, di ba? Final! Ano ni? Kaya, oh. Okay. Final, ha? Tabo na lang guro. Oh. Sige. 1, 2, 3. Birthday na yun tayo. Ako lang kuha ni, ha? No, bilis ka ba? Okay. Ha? 1, 2, No. 3. Ayaw di ma. Ayaw di ma. Sa mukay tawahan na.
ikaw ha, bata pa kayo, pertinid yung kuha na yun, pating marunungan na kayo ba? Wag di batasan kita ha na, oy, grabe yun, ay. Makita lang ka na ako, basta ka, tigbason to yung kalagay, binuang na yung trabaho ni mo. Karon, kabaw siya karon. Linayon ka sugat tao nito kabaw siya. Magyaw-yaw ni Tunik. Ano man ha? Asa na ikaw magturutots kay? Patok lang sa bukid kay mga hoy. Hindi ang mayon ni si Ikaw day, nga naman kaganya sig pagluwa mo ka akong na. Ayaw di ba? Murag kabuhi mo si Rukuan, duro kay Kuan. Di ang mayon ni Tots kay kining nay padula karon. Petig yung kapuha. Ah, kasi ilan na. Dili na ilan oy. Bisig binuang. Di na ilan lagi, di na binuang po. Unsa man wala daw? Ama nang matistingan mo kay parang mahibalo ka us binuang ba o dili ba? Asa man laro lapit? Atong nakaroon mang kuano mo ano mo to karon? Bani to. Ah, testingan ako. Tao ba ta? Kaya di mo kailan. Dili. Kuta kuita. Pag taon taning kuan kay. Mani mo to taon? Pati nagdahar na mag kauban ni, suko ba ka ni? Suma ni? Di sa kauban. Sige. Di tagaw ro suko kay daw. Ayaw na pag bilang kita magkali. Ako to pakaron dire. Sige sige. Dulu lang yan. Una na ko. Wow! Nakita ka? Ang bala ni siya. Bumo na siya. Ang mo na nagpadula niya. Oo, mo na padula siya. Oh. Dako na mag-premium po. Yung pati na kong premium yun. Bola lang yan. Papadyaw dahil na pagod. Oh, Juan. Dako yung nakita ang baga kuhan. Bakit gusto na sa mudula po daw. Sa atong padula po ang baga niya. Ah, gatang din nga? Okay kayo no? Dula siya. Ay, pero Ayo, ihara ay. Isikali mo premium. Isikali mo. Walay physical man na siya. Kasi binuang ni no. Ani, uy, binuang lagi. Ako ina ko na siya, oh. Senior na siya. May bawal na, may bawal na to. Wala lagi. Bawal na to ni. Okay kayo, ay pati okay kayo. Pero okay naman kasi, Tuske. Okay kayo. Ari kini atong sampulan, para makatuog siya nga dili. Sige, binuang ba. May bawal na, may bawal. Ano ni Rola simple. Ana na. Ano raw? Anak ka ha? O padul diri kay ro makaibaw. Ngadi binuon. Ikaw, ana raw? Ana. 1 2 3. Ana ra. Oh, ana ra. Dili jud, dili. Hinay man to mo ha. Kato ganina ba? Kato bigla kayo. Tubig lang yung kay ganina. Kato pinakalit ba? 1 2 3. Oh. Ah, yan na. Birthday na yun tayo. Yan na. Ana kasi Sayo ni kay di. Oy. Ako'y tamo na ni. O siya may tigta mo. Di lagi na binuang na oh. Hindi na magsundang. Ayaw lagi kadok lagi. Ako'y bahala lagi. Stilan. Si matigbasan dani ba? Isog ba kayo? Ha? Ako lagi bahala lagi. Kadawat na dito. No, kulbaan di ka. Tawag ko si Tundi ganina. Yan sige na. Eh kadugay ay. Ya, mahigdal ako dire. Oh, hindi mo basta kay mo to ha. Oh, mahibaw na to ron. Kuha galo kay disturbo mo na. Ayaw. Eh disturbo mo ng galo di. Kuha na. Oh. Di man ka maabti na. Ikaw na tabon guro. Siya tigtabon. Oh, ikaw tabon. Pwede kay. Oh, ikaw tabon. Okay, si ma, pulbaan ta ba? Unya. Itabo na nato ni. Oh, itabon dia. Itabo. Apik og dagan. Ayaw di ma. Delikado na. Dagan ko ani yo. Oh, atuwa ka. Ipit ani. What? Apik ka? Eh, Dabe, awa mo ni exercise pa ni. Okay. Kuha na itong sampol. Ha? Kuha na itong sampol ng aptik ba? Parehas pa sa imo ha? Sige daw. Sige. 1 2 3. Okay, dali na kayo dai. O ikaw na muna. O ano ora? Sayo, kayo lagi. Ya. Ay, double na. Ayan, ito muna. Basta apik ha. Pag 1 2 3. Diri ka dapat hindi ko maapik eh. Ana ha? Sige. Kapal suka. Ano ba ni? Sige. Tot, ana. Sige. Pag 3 sudah? Oh, sige. 1 2 3. Ah, wala kay inyo lang kung binuangan. Ayaw di ma. Usabi mo toyo. Ikaw, kulo pa ni lang ka.